Namo og kamansi nga kahoy, guys. Mo ni siya. Kamansi. Mautan man ni siya. Ato ni siyang utanon unya atong labugon og tuno. Mo ni siya kamansi ato panitan. Na siya liso. Labo kay liso ani. Kay liso ilaw. Kaning utanon. Nagpanit. Ato ni siyang pikason. Kuhaan tani sa yahang subok. Wala siya subok, no? Lami kay ni siyang labugon og tuno. Muni siya diri sa bukid. Ato madali. Anya, ato siyang tagsa-tagsaon. Pinuha na po na siya. Ang mga liso. Ay, liso, guys. Ay, mga liso. Ato ra sigurong taga-bukid ang pirming makautan ani. Iyang liso ato dyan siyang kuhaan sa kanang murag pani. Aron maayo na tong pagkakulit. Mani ni siya, kamansi. Ang siya mga liso. Okay, ato nang ilunod. Ini siya, ato ni siya latan. Yan na ni siya butangan og tuno og malata na. Okay. Butangan lang gamay sabaw. Butangan taman tuno. Pinagod nga lugi. Ato ning kupusan. Ano ni siya? Isang kupusan. Umutan siya ayo. Magawas ang iyang tuno. Ato ang salaon. Okay, ato nang lundan sa tuno. Wala kayo sabaw. Kamay na lang. Kamani. Pumutangan sa tuno. Okay. Ito nasa din siyang pabukalan. Timplahan. Pinisaya lang gud ni nga utan. Lang tag-asin. Pitsin. Ito na siyang pabukalan. Lumasa na tuog. Sibuyas. Siya sibuyas. No? Lumasan og sibuyas nga dahonan. Okay. Ibutang na ito og sibuyas nga dahonan. Sakto na ato na siyang haunon. O andam na para pamahaw.